Kini na mga tao nga nakapalibot sa imuha, kini sila ang naga-expect sa imuha na ingon na anak sa Ginoo, maglakaw ka diha sa kahayag uban sa tinguha sa pagpasidungog sa Ginoo. So kini mga dili Kristohanon sa mas gingon, silingan, amigo, barkada, classmates, schoolmates, kauban sa trabaho, mga pamilya nimo, mama, papa, ginikanan, lula, lulo, mga igsuon, mga manghod, mga iyaan, uyuan, paryentihan. Pag ikaw nakita nila nga Kristohanon ka, gina-expect nila sa imuha na ikaw maglakaw diha sa kahayag uban sa tinguha sa pagpahimuot sa Ginoo. Wala nila gina-expect sa imuha nga makita nila ka nga makubog, makita kanila nga manigarilyo, madungog kanila nga mamalikas, makita kanila nga dalo, makita kanila nga kanang nagligoy-ligoy sa kalibutan. Dili na mao ang ilang expectation. Ang ilang gusto makita sa imuha kay anak man ka sa Ginoo, maglakaw ka diha sa kahayag uban sa tinguha sa pagpasidungog sa Ginoo ka. Ang ilang gina-expect sa imo na makita nila ka nga muadto sa simbahan, magtaig sa Ginoo, magbasa sa pulong sa Ginoo, magwali sa pulong sa Ginoo, magampo sa Ginoo, mapasalamaton, manggihatagon, maluluyon. Muna ang ilang gina-expect na makita sa imo. Karon kung makita kanila nga ikaw wala nagabuhat og mga butang na makapahimaya sa Ginoo, malaglag kini sila sigurado.